sakit sa kasing-kasing mo'y nagunang hinungdan sa kamatayon sa mga Pinoy. Gihulagway sa Philippine Heart Association kon PHA nga ang nakapabala ka kanila nga ang gitakbuyan sa sakit sa kasing-kasing nagkabata. Mato ni Dr. Karen Gaudor nga kaniadto 50 anyos ang sagad masakit sa kasing-kasing. Apan karon aduna nay mga batan-on. Usa sa gitumbok nga hinungdan mao ang lifestyle ug mga pagkaon. Samtang gipadayag ni Dr. Luigi Segundo nga sa tuig 2021 niabot sa 120,000 ka mga tawo ang namatay. Samtang sa tuig 2022 gikan Enero hangtod sa Oktubre nga record 70,000 ang natala nga mortality. Ang pagpakigsayod sa pagluwas sa mga tawo nga makasinati og heart attack ug cardiac arrest. Kini ang advokasya subay sa pagsaulog sa Heart Month. Coronary artery disease, ischemic heart disease still remains to be the #1 cause of mortality in the Philippines, and a significant number of Filipinos are not aware of the symptom. So please help us spread the symptom of angina, and most of the risk factors of coronary artery disease are modifiable. One advocacy of the PHA that every Filipino household should have at least one member who knows how to do CPR. No, di man siya kinahanglan na medically inclined ka, no? So this is for lay. That's why we say it's only hands only CPR. No need for blowing, no need for identification of kanang rhythms.